Patay na sa paghidangat dito sa Igano Hospital sa lungsod sa Mulabi ang usa ka batang lalaki sa nahitabong vehicular accident dito sa Barangay Liburok sa lungsod sa Usipina doon sa boundary sa lungsod sa Osmeña sa Zamboanga del Norte kagahapon sa may alas 6 tayong tagna sa iyo sa buntag. Matupa nga ang maong sakyanan o lain pang convoy gikan kini sa Sultan Kudarat paingon sa Bacolod City o sa dihang nidangat sa may tulay kalit lamang kini na side trip sa tuong bahin sa tulay o nibutok ang ligid hinungdan sa kret na pagsarasay sa sakyanan sa tuong bahin sa dalan o mayong pagkahulog nini sa pangpang. Sa pagabot ako na hayang na siya diha. Oo. Then gibangon na siya. Oo. Diyan na siya nagbong. Oo, diha. Oo. Mga pila ka bok, daghan man nakabok ang pasayro. Daghan abot ko basta kay pag-abot ko kanina wala na siya ang mga pasayro nangambak na dangoban gidaan sa ospital ikarga na. Ulay patay. Angol. Angol lang. Oh, walay patay. Wala sila na daw patay isa. Buhi man to ikarga sa ko. Singalan mo, sir? Ludivico Simbahon. Ludivico Simbahon. Taga diri juga. O na akong balay ng atbang. Ang bata na ilan sa ngalang Stephen James Leal, 10 anyos ang punigon. Matubad ni Dr. Devonte Tatlas nga grabing nabunal ang ulo o adunay multi-injuries ang kalawasan nga naangkon sa mga bata inungdan sa iyang ginanaling kamatayon. Samtang ang ubang pang mga pasahero nga silang Percy Leal, 45 anyos sa punigon, Ivory Bangilis, 40 anyos ang punigon, Neptali Leal, 63 anyos ang punigon ug lain pang usa nga wala mailhi ang gitransfer gilayon ngadto sa Zamboanga del Sur Medical Center gumikan sa grabe mga samad ug bunog nga naangkon sa ilang mga kalawasan. Sa pikas nga bahin, mayong pagkagubaw usab ang walang bahin sa tubangan sa police car sa lungsod sa Dumingag sa maogyapong adlaw sa malas 8 ang takna sa buntag sa dihang kalit nga mi-overtake ang usa ka motorsiklo nga dunay karga sa kahon sa isda sa matag kilid. Salamat na lang nga walay kinabuhing nakalas sa maong aksidente. Matod pa ni Police Senior Inspector Edgar Hinuktan ang gipi sa kapulisan sa maong lungsod nga padulong na ta sila sa Police Provincial Office alang sa pagsalmot sa usa ka tigom o absentee voting apan sa paghidangat nila sa may boundary sa Nabalan o Monte Alegre sakop sa Aurora o Tukuran sa Zamboanga del Sur kalit namang kining na aksidente. Alang sa Solar News gikan dinhi sa Pagadian City o Zamboanga del Sur, Jong Kadyon reporting.